and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyum sa Nagbangutan, Kasingkasing. Wa pa man si Papa, uy. Basinog mo apot na to si Mama. Alas 12 na ra pa. Uy, hala. May taxi ng mihunong. Hala, si Mama Cathy na. Ni ana siya. Pero, lawa para pa si Papa Franco. Na, magkubot na sad ni. Oh, si Papa Franco, nanawag. Hello? Hello pa? Hello, nak. Padong na ko. Uli na ko. Hala pa, di ana pa si Mama. Di ana lagi, naapot na. Nagsakay og taxi. Okay. Magdali lang ko na. Pagdali ha. Na, magubot na sad mo ron. O, lagi. Nana ko. Sige, bye. Morning train na sad ni si Mama ron. Oh, Claire. Bi, Ma. Oh, milagro man. Was papa ni mo? Sana natuog na? Si Papa, kuan, kining... Hay mas papa ni mo? Uwa pa ni Apot, Ma. Oh. Hay man ni mo amahan? Kuan, kining... namasahero man, unya, kuan ka nang... Ay asa lagi. Ni attend og birthday. Birthday? Kisa man nag-birthday? Si Ate Janice. Oh, mao ba? Ni atin og birthday, ha? O malagi siya manawag nako. Wa magpahibaw mo atin ba day siya birthday? Ayaw lang mo pag-away ni Papa, Ma. Oh. No problem, anak. Okay ra. Sige, matuog na ko. Uy, hala. Kadak kong milagro. Huwa masuko si Mama. Ay, salamat in taon. Niyanag ko. Okay na ka, bay? Okay, bay. Muso na ko, bay, ha? O, salamat kayo. Oh, niya. Nanas kate? Nakanalagay. Sige. Arin na ko, ha? Uy, nagdaliin taon. Murag hulmigasan. Hotdog kayo sa sawa. Pa, naana si Mama sa inyong kwarto. Sige, ginak. Unya, nangita na ko. Nangita kayo. Unya, unsa may gitubag nimo? Akong giingnan nga, ni-attend ka og birthday. Ha? Imong gisultihan? O, lagi akong gisultihan nga, mi-attend kag party. Misulti sa ka nga kang Janice nga birthday nga akong giadto? Oo, akong gisultihan, tinuod pa. Patay. Kubat ning may tabuan ni ron. Ayaw ka bala ka pa, tungod kay... Tungod kay unsa man? Wa masuko si Mama Cathy. Ha? Tinuod ka? Wa masakot si mama nimo? Wa, lagi. Mo ba? Imposible hagod. Ha, buutan lagi si Mama. Nani, tuo na siya nako nga, dili ko gusto nga mag-away mo. Salamat na ka. Kulakaw na kaw, sudla na dito. Kuan, kining... Hadlok kang Mama? Ha? Oo man. Madlok man ko. Lakaw na, sudla na si Mama. O, anak. Sige, ate. Nanglimpyo pa siyang naok. Karon pa ka na uli? Kuan, kining
Saman, sadya ba ang birthday ni Janice? Di man. Kuan, tulo raman mi dito. Gisa yung kauban. Kamera ni Biotic o si Janice. Mao ba? Sa may andam niya? Simple ra, doon ay bakasi, sinugbang gusok sa baboy. Niya, nag-inom mo? Oo, gamay ra. Dito na lang ta kahigda. Unsa? Pag-ipon na lang ta mong Janice. Nga nugot taon? Tilaw sa duglain ba, padi ka magmahay? Unsa? Tog na ko. Nakatuog na siya. Pero ako, bisan og nakainom ko, pero wala ko makatuog na. Tungod kay wala ko makatuog nga wa siya masukon ako. Salamat itaw. Sa iyo sa diyang nauli. Mayon tag magpadayo na kining iyang gipakitang batasan karon. Mailang taong magpadayo na kini. Ay, si Kathy. Hello, Kathy. Hello, Sofia. Oh, nanawag ka. Tuwag ka may ibalita ko nimo. Kasi pag uli na ko kagabi si Franco ba? Wa, sabay. Diin mo si Gabi eh. Ni ate ng birthday. It's a birthday. Ni Janice. Ang iyang singer. Manya, gubot mo. Wa, uy. Wa na ko awaya. Oh, milagro. Oh, milagro. Oh, sa milagro. Gusto makaka nga dili ko mahimong unfair. Niduot di ay. Oh, dili uy. Pabawso na ko siya. Kathy. Oh, may napatas mi ba? Ug may kahigayunan ako. May katarungan nako nga makigbuwag ko niya. O, unsa na? Anong say mo? Kathy. Kumusta na pa? Nalipay ko day kay murag na usab ng batasan ni mama ni Mukati. Wa na kaawaya? Wa taon. Salamat kayo. Nipatuo na gina si mama. Ilapi na kay ni aksyon na ka. Gigamit mo na ang imong power sa pagkabana. Nagamat mo na ka na si mama pa. Lipay ko nak. Ug magpamisa ko niya anak. Agi pa salamat. Unsa? Maligo na ko. Makikita na ko si Greggy. Magdali ko kaliko. Naligo ko diskati day. Oy, iyang cellphone. May message man. Bahala na. Basahan ako day. Basta si Sofia ni. Please call me. Uy, may pangan? Kinsam ka ni? Ay, wa pa man manawag. Pero tapay pa ako siyang nantunan ako siya padiretsura sa mga hotel. Siya nakinig na nawag. Hello? Hello, Kathy? Naligo pa si Kati, sir. Iyaning ba na si Franco? Kinsa ni? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!